Maghimo ko og salad. Mo ni among dinner. Ako'y steak here. Nara. This is feta cheese. Dugangan pa na to gamay. I am going to save this for later kasi mamaya pa kami kakain. Maudayon ni ang steak. Ipalit ni sa kumbana kaso lang ako ni siyang gibutang sa freezer kaya daghan manggud nga package ang napalit niya. So inana lang kana ang akong gibutang kay Montreal steak seasoning. Unya pa man mi mukaon so ako lang sa ni siyang i-set aside para ready na. Maghimo dayon ko og bread. Cocoa bread ni siya nga akong iteray og himo kay murag dili gid ko mahimutang kundi ko makakaon og pana. Joke lang. Pero bitaw usahay na magka-crave gyud ko anang kanang fresh gid siya nga baked nga bread, di ba? Dili man gud na siya easy diri nga mapalit-palit lang nimo diri sa Amerika. Kailangan jud ka matuto og himo. Dayon niabot na nga akong bana gikan sa trabaho. Syempre hags-hags na ana. Dayon na ratong bread ready na ni siya ipatubo. Samtang maghulat sa dinner time diri lang sa ta sa gawas magkanaw-tan-aw. Daghan kay mga tao karon mura lang sila mga amigas ba summer man good so daghan kay mga tao sa gawas. By the way mao na din niya atong pan o pagkalami-lami bagid kaayo niya soft ba jud kay siya kahumot pag yun. After a few hours man din atong hitsura sige lang good kay kakaon man tagpan. By the way wala na ko nag video ganiya kay na busy na jud kay ko. Anyway salamat kay sa pagtan-aw ug palihog pud subscribe diha. Bye, see you next time.